Ninyo. Ang pagsangyaw sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. "Unsaon man nimo o niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon?" nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa Anak sa Tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mo ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mo ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod palihog. Binati ko mga igsuon, mga minahal ko mga parokyano nga nanimba karon ini kaduhang misa, misa mayor sa atong parokya. Mga igsuon nato nga nanimba usab through online, labi na to mga tiguang, mga Pilipino, mga balilinhon nga tua sa Amerika, sa Europe, sa ubang bahin sa kalibutan nga nagtan-aw sa atong online masses. Kanini yung tanan, good morning. Happy Sunday, everyone. Salamat kay laing semana nga malampuson ang gihatag sa Ginoo nato. Buhi pa kita og kaluoy sa Ginoo, maayog lawas. Daygon nato ang Dios. Ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato kabahin sa kamahinungdanon sa Eukaristiya. Ingon ang atong Ginoong Hesukristo, ang mukaon sa akong unod, gibalik-balik man ni, ang mukaon sa unod sa Anak sa Tawo ug ang moinom sa akong dugo makabaton og kinabuhi ug di mamatay. Mao bitaw nang na Atong gawi, atong pamatasan, atong pagpakiglambigit sa ubang mga tao. Mao na impact of the Eucharist sa atong kinabuhi. Nga madugay kuno nato nga paduol sa Ginoo, matakdan ta nga mamura na pud ta og kinabuhi og batasan sa Ginoo. Mao na atong panlimbasugan. Mao bitaw nga di ba inig misa, kabantay mo inig misa, katulo man kahigayon nga ang pari moingon og "Ang Ginoo maanaa kaninyo," di ba? Inigsugod sa misa, "Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo." Muotro na pud na inig humag offertory, di ba? "Ang Ginoo maanaa kaninyo." Na motuog bitog na usab kaninyo ibayon ang kasing-kasing. Inigpadung na pud nato manguli gikan sa misa, moingon na pud ang pari, "Ang Ginoo maanaa kaninyo." Nya manalangin kaninyo, nguli ta. "The Lord be with you." O sabi po ti pasabot ana, sa misa daan, gipahinumduman natang daan nga ang Ginoo naa nato kanunay kung kita pod kanunay nga mo kaon sa iyang lawas ug dugo. Amen. Mao na'y buot pasabot ana, "Ang Ginoo maanaa kaninyo." Or "The Lord be with you." Nay pare gamisa English Mass niya. Ingon ag pare, "The Lord be with you." Wa mo tubag ang mga tao kay wa day ma-on ang iyang microphone. Eh. Sige nga na ag pare. Wa mo-on ang microphone. "The Lord be with you." Wa gyapon mo tubag ang tao kay di ba madungog kay wa lagi mo-on. Pagana pare, ingon ang pare, "The Lord be with you." Wa man gyapon. Ingon ang pare, "There's something wrong with the microphone." Ingon pa mga tao, "And also with you." Ano? Ang pare day may na something wrong. "So there's something wrong with the microphone," ingon pa mga tao, "and also with you, Father." Mo'y buot pasabot ana. Kay mubuwag ta sa tinuod nga tuburan sa kinabuhi, mawa ta sa tuburan usab sa grasya o sa kusog. Mo bitaw nang moingon bitaw ang mga tao uban ng mga irihes nga sa may kalainan mo simbag madi mao man pobre man gihapon, Pader. Diyan mo may nadato ng simba, di ba? Mga anak ng mga pilosopo. Muna makasungot bitaw ta usahay atong mga bana bitaw usahay na wa ka ila Ginoo. Kay mo na ilang sulti. Simba simba na bago na datog simba. Aw lahi man putong madatog dihi. Kay tinuod di man makadato ang simba ug magisgot kag unsay sugdanan sa pagkadato nga madaghan imong kwarta, depende man nagiunsa nimo pagpaningkamot o pagpanikay-sikay og sa grasya sa Ginoo. Pero unsa may pinakadakong gasa og mausimba ta kanunay moduol tas Ginoo, mahimo ta madugangan ang atong kalagsik sa lawas ug sa kusog ug sa espiritu, di ba? Ug dasmagan kag problema, unsa may mahitabo, naa kay kalig-on nga moatubang niya, naa kay kahibaw man ka nga nia si Jesus nako. O kahibaw ka nga napuno kag utang, kahibaw kang moabot na gyud ang panahon nga makabayad ko sang utang kay wa ko pasagdi sa Ginoo. Mao nga ang kinaiya og kanunay nga hinimbahon mapasalamaton. Mao man buot ipasabot og Eucharist, thanksgiving. Niago ta dinhi aron kapasalamat sa Ginoo kay buhi pa ta. Nga pasalamat sa Ginoo kay nasilduan mo atong 15. Nga pasalamat sa Ginoo kay dihay gitunaw inyong banan ninyo gabi nga salin og hantak og salin og buwang o salin og anggulay dinha. Nga pasalamat sa Ginoo kay pagmata ninyo rong buntag, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kompleto ming walo ka buok sa among panimay. Gidanan atong tanan dinhi, ang tanang pasalamat atong gihalad sa Ginoo. Mao na Eukaristiya. Mao na Eukaristiya nga gipasabot sa Ginoo nato. Mo nga bakikaw sa atong kinabuhi, kung naa kita sa kinabuhi sa Eukaristiya o naa kita sa kinabuhi sa pagsimba, unang inig-uli nato, di na Eucharistic ang atong kinabuhi. Example, aron masabta dinhi ang gipasabot. Pananglitan dinhi, o ga pikas-pikas ta sa usa ka pan, nangalawat ta kay sharing. We share one body and the blood of Christ. So gainambitay ta. Nagikan aning misa, gikan pa jud kahing simba, gitaguan nimo imong bugas. Gikandaduhan nimo kay wanha na purog kong binajing panuay rong udto, manghajo na po ni usang gantang. Nawa ang Eucharist. Kay gikan ko kahinsimba nga gainambitay ta, pag-abot dito, gikandaduhan magbugas. Patay, nawa ang Eucharist. Unya, dinhi ga usa tagkaon sa usa ka talad kananan dinhi sa altar, pag-abot sa ato, way tingganay. Ha, ang asawa gahukad og ija, ang bana po gakaon og ija, ang mga anak ijahay po panglakaw kay mangitag asay ilahang kanon rong adlaw, nawa ag Eucharist. Wa na tumada ang Eucharist gikan sa tumbay padung sa ato. Unya sa Eucharistia gainambitay ta sa gasa sa kalinaw. Nga, "Peace be with you." Ingon ang pari, "Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo." Nya, di man po ka mulingi sa imong tapad. Eh, kontra mo. Ha? Agi mong gilingi ag haligi sa simbahan sa Balilihan. Ha? Peace, simbahan kay may nang haligi kay way kontra. Nawa ag Eucharist. So you are what you eat. Kung magsige kag kaon sa lawas ug dugo ni Kristo, mahisama po ta ni Kristo. Mahisama po atong kinabuhi, batasan og kinaiya sa Ginoo. Muna atong paningkamutan. Unya ayaw pud tamayan ninyo na atong mga silingan, mga asigig simba-simba, wa mausab, pader. Di man po na sakto. Kay kita mang tanan ning kamot. Mahimo naman butang morally righteous ana. Kaya namin kini, pader, maimpirno dyan ni sisa, oh, klaro na dyan ni maimpirno, ako di, pader. Kay sige makog simba, di po di ingon ana. Kita mang tanan ng limbasog. Padayon kita, padayon tagsimba, basag bisag usahay dugay mausob atong batasan, bisag usahay saputon gihapon ta, bisag usahay tihikon gihapon ta, bisag usahay yaw-yawan gihapon ta, simba lang gihapon. Kay Ginoo nay mo pausab na to. Ginoo nay mo.